Sa muka gabi rin. For today's video guys, padung kami sa Barangay Bantag, Sumod sa Lagay. Ano mo mga kauban? Narabi tayo. Shout out din sa mga Tara mo mga guys. Okay guys, kunya na po. O karon guys, padung nga remi sa ko ano, ipantag. So ano makauban na mo guys oh. O mga player. Ay doy. Ato mga bata ang bagong sangkap. So kita-kits nga to guys. Guys, dala mi na tabok-tabok na yung mga tubig. Ay goy. Tabok. So karon guys, dire mi nang inom no. Muna ilang imnanan guys. Dahil lang imnanan guys da. Water spring na sa pantay. Muna ilang so unsa dapat guys, update taon sa kami. O karon guys, dala mi sa ko ano, Ay goy. Dala mi sa guys sa kuan. Oh, dala mi sa pantag guys, muna ilang danay kanang sa kaon asa na makita ba? 1,000 nga kuan guys. Mo na lang. 1,060. Tarag sa kaon no. Ikaw wala nga varsity na bis ka guys. Philippines, the great wall of Philippines. Na varsity gag Manila da. Saka na mi dire no. Adira, ang mga burak. Mi dire no. Away ka ba daw? Ngabot na guys. Namin mo duwa guys. Nakapoya Alam mo sa Barangay Pantag. Mga nanay mga Abot na. mystery. Kopiano. Kada kopian ta no. Sa this video na nabadeta karon sa ato may pantag dayon. Kakopian ta na oh. Oh, nagbunot na sila. Ikaw pa bunot ka dong. Wala. Ikaw ay dia. So, tara guys, ready na guys. Deb. Tara guys. Apa ya? Warm up sila guys. Oo, pa. Satu na pag-warm up na ito kay mudo ang kaka. Midget. Hindi mudo midget. Sakaw na bid. Guys, dara guys. Dara guys. Guys. Bon. Menuak na sila guys, boleh mainin kaman guys. Pada ini patus deh. Nah, tadi terus. Banghaus. Libot na ko na sila guys. Ato labor. Ay, problema na. Dulu pa magabig. Dulu pa gikan. Alaw na to. Guys. Nguli ni kaman guys. Nabur.